Na-stranded ang kapin sa 200 ka mga pasahero sa mga pantalan sa dakbayan sa Subo, human wala tuguti sa Philippine Coast Guard ang mga barko nga mobiyahe tungod sa bagyong Wilma. Alan, kumusta ang kahimtang sa mga na-stranded nga mga pasahero? Sa subay-bagyo mga pasahero ang na-stranded gumikan sab sa bagyong Wilma, human wa tuguti sa Philippine Coast Guard ang pagnabigar sa barkong ilahang sakyan unta. Sa sulod sa gym sa Barangay Tinago, Cebu City, mi pasilong ang mga pasahero nga wa kalaga padung sa ilang mga tagsa-tagsa ka destinasyon sa managlahing dapit. Adunay mga pasahero nga gipahiluna sa ikaupat nga andana sa Barangay Hall sa Tinago. Stranded sila, human gikanselar sa Philippine Coast Guard ang biyahe sa tanang mga sakayang pandagat tungod sa bagyong Wilma. Constant na itong reminder sa ato mga kababayan, no? Especially katong mga magbiyahe nga magkuansa, monitor sa lang ta continuously kung sa status sa atong mga pier, sa status sa biyahe sa mga barko para dili na ta maantala kung moadto pa ta sa pier kay hangtod na atay signal number 1, cancel dato mga trips. And nagpasalamat ang mga stranded passengers nga gihatagan sila og dapit nga kapasilungan. Problema nila tungod kay magkuwang na ang ilang budget kung kuhaan pa og ipalit og pagkaon. Hirap po talaga kasi po hindi po naman talaga in-expect ng ganito po talaga, di ba po? Pero po, maraming salamat po at sa ating kapitan dito sa barangay at pinapasok kami po rito. Maraming salamat po talaga. Paigo-igoon lang. Budget ang pagkaon. Pagkaon lang jud kay among budget sa among kwarta igo-igo na jud, wala mi nag-expect jud may na-anime. Sa listahan sa Philippine Coast Guard, niabot sa 105 ka mga stranded passengers sa mga pantalan sa dakbayan sa Sugbo nga gipahiluna sa temporary shelter. Samtang sa uwahing record sa DSWS, miabot sa 211 passengers ang stranded. Nakikalayo na ang DSWS sa DSWD Regional Office aron mahatagan og pagkaon mga stranded passengers hangtod na nga malibkas ang trip suspension. Recommendation kung naimo tabang, especially po sa ato ang shipping lines nga at least mo help sila in terms sa food sa ato ang mga evacuees po. Samtang gipaniguro sa barangay ang kaluwasan sa mga mipasilong sa ilang pasilidad. Open gyud mi diri sa Barangay Tinago unya amo sa gisulti sa 5 porsya nga among mahatag diri sa barangay kanay gyud kapasilungan gyud nila. Sa pikas bahin, naka-blue alert status na ang tibuok lalawigan sa Sugbo isip kabahin sa pagpangandam sa epekto sa bagyong Wilma. Gitutukan sa disaster responders ang mga dapit nga adunay mga sapa aron dili na masubli pa ang nahitabo sa mga nangagi nga mga bagyo sama sa bagyong Tino. Just cooperate, as the governor said. Please cooperate with the local officials. Sas doon na auhag ang Department of Social Welfare Services sa Cebu City alang sa mga taong gustong mopaambit sa ilahang mga pagkaon, pwede na ninyong idonol ngadto sa Barangay Tinago gym or sa Barangay Hall mismo aron usab mapaambit ngadto sa mga stranded passengers. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo.